Yes, gisuspenso sa katuig si Minglanilla Mayor Raji Vinada, Vice Mayor Lani Piña ug ang tanang konsehal sa miaging termino tungod sa kaso nga may kalabutan sa mga desisyon sa seguridad sa mga residente sa barangay Napo ug Gindaruhan. Ang suspensyon resulta sa aksyon sa mga opisyal human makita ang mga ground cracks sa maong mga barangay nga gi-assist nga posibleng magdala og landslide. Kagahapong adlaw Pebrero 2, mipost si Mayor Inad sa iyang Facebook page ug ipadayag nga grespeto niya ang Office of the Ombudsman ug ang legal nga proseso sa nasod. Si First Councilor Leslie Inad mupuli sa posisyon nga mayor, samtang si Councilor Mulot Lapot mupuli isip Vice Mayor. Ang uban pa mga seat sa konseyo mapabiling nga bakante hangtod kini punon sa legal nga pamaagi. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa panlawas inumog sa Thona Plus Gold alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini yung katropa Almimata XFM News. XFM Report.